Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Dapat tama. Mga kandidato sa mga provincial positions dinhi sa Sugbo mipirma sa Peace Covenant kinialang sa hapsay ug malinaw nga eleksyon. Apan dili hinuon tanan ang nakatambong sa mong kalihukan nga gipahigayon dito sa Cebu Provincial Police Office. Si Nico Serino sa report. Gidapit ang tanang kandidato sa probinsya sa paglagda og Peace Covenant. Gisaksihan kini sa kadagkuan sa COMELEC, PNP, AFP ug lain-laing sektor. Mitambong sila si Governor Junjun Davide ug kaatbang niini nga sino nito magnanaw. Sa pagka-vice gobernador, sila si incumbent Vice Governor Agnes Magpale, Juanito Montenegro ug kanhi Congresswoman Neri Sun Ruiz. Sa pagkakongresista sa 1st District, sila si incumbent Congressman Samsam Gulyas, Mayor Antonio Canoy ug Michael Nunez. Samtang si Teodoro Osorio ug Board Member Gigi Sanchez ang mitunga sa 3rd Distrito. Sa 4th District, si Mayor Juni Martinez. Miapas ra hinuon kaganihang udto si incumbent Congressman Benhur Salimbangon. Dito sab ang magsangka sa pagkakongresista sa 6th District, Mayor Jonas Cortez ug Dr. Paulos Cañete. Samtang si kanhi Congressman PJ Garcia ang mitunga sa 7th District. Sa pagka-board member, dito si Vice Mayor Glenn Bersede nga magpapili sa ika-6th Distrito. Auhag sa COMELEC, barugan sa mga kandidato ang ilang pagpanumpa alang sa limpyo ug malinaong eleksyon. So far, will you agree with me that the election period for the province of Cebu is peaceful as of now? It's because of the candidate, not because of us. Because they chose to follow the rules. The election in this province will be peaceful. Ang mga kandidato misaad nga ipatigbabaw ang kalinaw. We'd like ang elections, coming elections will be free, honest, and peaceful. Everybody, of course, would want that. Once Cebu, we have always stood for peaceful and honest elections. Nico Sireno, Balitang Bisdak.